Yes, may buntag mga kapartner, no, makita nato karon ang sitwasyon sa mga sakyanan dinhi sa dalang Sergio Osmeña Street sa MacArthur Boulevard kani adto ni nga street going to diretso ni dito padong ni sa Plaza Independencia. So makita nato ang mga nagmotorsiklo, mga motorsiklo na anapod sa ilahang lane o ubay pa pod ng mga private vehicles, mga buses. Ayan, so mao na gid ni padong na gid ni sila sa ipahigayon karon nga grand finale sa ato ang Sinulog Festival. So natay mga nagagay diri kay gikan diri sa Mount Street ang mga devotee pwede rin moagi diri nga street kay hawan man diri bila unsa din nga street Villa Gonzalo Street. Villa Gonzalo Street padong na dito sa Basilica. Oh. Basilica, so pwede sila diri moagi padong dito sa Basilica aron dili sila ma-traffic pagsamot. Ayan, so makita nato mga kapartner ang mga motorsiklo naragid sila diri sa Dublin, sa ilahang lane. Musunod ang mga buses, ang mga private vehicles o uban pa. So aron dili mo ma-traffic, pangita lang mo og daan nga dili mo matanggong, dili mo makural aron makalihok-lihok mo sa inyuhang mga destinasyon. Simbahan. Padong simbahan diri daw moagi. Basilica oh. Kana siya gina-guide sila karon kay ang daan nga hawan karon kaning daan sa Villa Gonzalo padulong sa Basilica. Yan. Ano siya mga partner no? Pag kita sad ang apos ang buhaton. Ang bus mo. Asa man ang bus dira? Standing ka. O ang mga bus standing kaayo. SM Puno kaayo. Padung ni SMC side. Oh, Ako ba no? Ito pala. Ayan guys, so nasi kuya mo yung tigay diri. Tama lagi siya yung entry, dapat yung mag-start. Oh, dili ka na may kuan na sa sa Sinulog ba naman di nagkuan. Na arrange ba. So sige kuya, salamat kayo ha. So guys, muna ni ang akong nana kong bag. So going to Plaza Independencia dire ko. So guys, muna ni ato ang kinabuhi karon, baklay-baklay lang ta guys. Grabe jud kayo kay kung magamit kag sakyanan di matanggong man ka, so magbaklay na lang ka. Dali ra ka kay malusot. Oh, di ba? Lusot na kay ko guys. Kaning Sinulog Festival mo gini siya karaan nga festival sa Pilipinas. Diin na dako kay tabang sa turismo pagabot diri sa Sugbo. Mo ni ang panahon nga magting-uli ang mga balikbayan nga mga Subuanon. Ang atong mga turista magiguyog yun sa mga lain-lain nga sayaw karon labi na sa mga contingents nga makambong guys. So mura to, traffic update lang to.
partner, no, mao kini ang dalang Sergio Osmeña padung sa Plaza Independencia. Kani adto mo do kay ang dalang MacArthur Boulevard. Agianan sa mga nagkong truck. Smoothly. Nag-offer parking sa mga motor. Parking sa mga motor. 100 ang bayad. Okay, so nakabook ka din Dapita. Okay, so mabalik daw niya, no? Paghatag og update sa mga panghitabo karon dinhi sa ato ang Sinulog Festival.